kapuso, sukad nagkapandemya og tungod sa kamahal na sa palaliton, usa sa mga nakatuna nato ang mahimong praktikal ug mogasto sa sakto ra sa budget. Ang mga magtiayon sa karon nga panahon, klase-klase na sab nga diskarte ang ginabuhat aron makatipid lang sa ilahang dream wedding. This morning, mga kapuso, ato ang makauban ang usa ka wedding coordinator dinhi sa Davao City nga nagadali og affordable wedding package. Help me welcome Mr. Neil Patrick de Guzman. Good morning, Sir Neil, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Mang Buntag. Sir Neil, buot na mo may balaan kung unsa nakakadugay as wedding planner, and can you share your experience ilabi na during pandemic? Sa business, mga 5 to 6 years na po. Start lang siya as kanang hobby. Kay di kasal ako ang tito, tapos nahulog ng murag ako ilang gitap na magtabang. Then ingato, tas dito na, tapos nagduol ako mga classmate na magpa-organize og debut, ana. And then wala lang, murag kalit na siya, nanahimon ako siya og business kay from one person to another person, ana. So, tuloy-tuloy na siya. Medyo dako jud siya og factor ang pandemic kay pre-pandemic medyo buyag-buyag gid pud kaayo ang dagan sa business. Then katong nag-pandemic na, syempre apektado tanan kay dagan ang bawal, nag-close, dili pwede ang mga social gathering. So pero karon medyo okay siya kay hinahinay, galuag-luag na ang ato ang mga alert level. So ginaalaw na nila. So nagsugod sa 30%, then nag 50% capacity, then karon sa 100% na ta sa Davao. So medyo ga-bounce back na po. Alright. Sir Neil, unsa ba ang mga budget plans nga pwede nimo ma-share sa couples nga gusto magpakasal? Kasagaran gid sa mga gaadto sa among office nga mag-inquire. Ang first question gid nako is kano sa ilang wedding? Tsaka kung na-secure na ba ang ilahang simbahan? Kay if and ever man good na if ever maka-secure sila sa simbahan, dali lang gud makapangitag reception kay sa Davao medyo daghan gid taga-offer og reception or mga venue area. Then aside ana, gina-consider namo if pila ang number of persons na ilahang guest kay para at least sa planning medyo dito na mo siya maplano kung unsay dagan. Kay kasagaran man gud moingon sila nga 50 moabot 100. So kami as organizer ang maglisod. Sir Neil, unsa pa ba ang himuon sa mga couple nga gusto magpakasal aron makatipid labi na karong panahona nga nagamahal ang mga palaliton, pero at the same time memorable ang ilang kasal and ma-enjoy nila? Sa mga naiplano magpakasal, I would suggest nga magduol sila og mga organizers or coordinators if gusto gid nila makatipid-tipid or ma-maximize ang ilang budget. Kay syempre, hard-earned money nila ang igastos. So, kailangan sulit yun ilang kasal. So, kung muduol man gud kag organizer, aside sa makatipid ka, isa na lang imuhang duulan. Kumbaga, isa na lang imuhang i-follow up. Whereas, kung ikaw ang mag-DIY, medyo magsakit gid imong ulo kung mag-DIY ka. So, masuggest na ko, sir, magkuha gid ka og organizer or planner sa imuhang kasal para stress-free ka sa imuhang adlaw. Medyo daghan gid kayo ang gapakasal sa June, pero siguro nahimo lang siyang tradisyon sa mga Filipino nga pag-abot og June, kana marating kasal, ana, or ambot ba mid-year na mga bonus. Pero so far sa pila kadugay pud nako sa medyo buyag-buyag pud gid ang June. Karon sa Davao is mga rustic, karon na uso na pod ang kanang garden, kanang murag ang reception himuon sa og garden gyud na literal na garden. So kana medyo buyag-buyag gyud pod, ganahan sila og kanang dagan flowers, dagan og kanang mga design nga dili pod sa unusual compared sa dati gyud na mga wedding. Dagang salamat, Sir Neil, amping kanunay. Kini ang At Home with GMA Regional TV.